Digital Radio, Iloilo Newsline sa balita, isyu, impormasyon, kag serbisyo publiko. Iloilo Newsline, makit-an kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel Iloilo Newsline. COVID, rogya sa atan palagpagpangalagad. Sa bilog ng Pilipinas, sa mga senior citizen, mga Wi-Fi 5%. Kaya mga senior citizen, nga mo gani diyang priority ha, ang nabakunahan. No? Ideal kita ba, nung was tengah-tengah kan tuig 2021, ha? Almost mga tapos na ng tengah tuig. Nagumpisa kita pang bakuna, di blay nero? Ha? Sa sangka o sa tengah ka tuig, pira ka porsyento ang nabakunahan. Nakuon gani banwa si Senator Franklin Drilon. Muy klase ka mga panugyan nga waay gid ka. Dawa ay gitipulos. Na kung sino, kuno LGU. Ang makita, madasig ang anda pang bakuna, mga kabiyanan, tauan kuno kapadya. Tauan kapadya. Di ko may padya dyan, makita naman dyan surihin nga, ginakulang ang baksin. Pira gidahaw ka baksin ang ginadeliver. Di ba ginakulang man? Tandat kinanglan mo pa premiuhan. Miadraan ko nga prang lapaw ang delivery kang baksin. Sa kada probinsya, kagadaloy ang vaccination process. Ra kinanglan mo premiuhan. Garingti kung magdasig sandaan, no, aligapon na kunura ramant baksin. It's useless. Ha? Istoryahan tadya karon banwa sa tagapagpangalagad sa sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Sa piyak nga bahin may nagkasunog bito nga mga lain-lain nga mga parte ka balay sa balay ni Brindol Vista sa barangay Poblasyon Bilison sa Montero Street. Dito kita ka Sabado. Sobra karaka banwa nagkarasunog. Piragwak punok saging, nasunog man pati niyog, nasunog mga paso, nasunog mga trapal, mga showcase, mga may bed pa ito nasunog. Kung ano lamang banwa nagkarasunog sa balay. Natabuan gani banwa kat dito taga fire department kang Bilison kang nagluntad nga nasunog banwang Siurak blara ang nabutangan banwa kas patos nasunog dito mismo ang taga fire department, ha? Mga kabiyanan kang gintodo hindi pa na magpati. Kung nabasi may bata nagtutod. May bata nagtutod nga antis to natabo ang sunog nga dyan rin ka mo. May pilar ka lugar nga nagkrasunog. Krake rin. Ha? Galinti. Daw sengge sa pader di banwa para kananda. Kung ako, onda, nga may nagtuhaw, kung batunon naman nga may nagtuhaw, sunog, nga wala tinagsindot. Nan mo once ang fire department, mag-imbestigar sa kasunog, dapat may naghimo, gid kag may kausa. Di ba? Kung mag-imbestigar sanda, once matabong sunog, wala ta sa nagpatik, diyang nagtuhaw lang. Either, patiyan da may nagsunog, or may kausa.
Galing hasta ka dyan, rakar man sunog, manuwa man ang tabo, ura man sa natiging pailan kaso. Ha? Ti sinuabi nga tao manghalit kay mo kulingan nga balay. Pero ang interesante amay maghari. Diyan sa Bugaso nga gambal nga kalbo kuno gunting ko. Ha? Daw Mr. Clean. Okay? Nga habon na. Pare amay ang nami kuon ka surhano ang nagapanindot hindi makita. Kag kuon da item kuno nga kama. Item kuno pre amay nga kama ang nagpangsindot. Dito makuno sanda naghalin spiyak kuno ra nga katalunan. Gintabog ba mismo kang surano nga radyan sanda nagtupa sa balay nga ran. Tiambay ay gin ubra-ubrahan to nalagyo magkunutong tong mga item kuno nga mga kama. Gapati ka ba may kama kano pa ko ibang nga istorya kama. Ganing iti daura man ko kakita ka kama bay kilotas. Laktay dalay kagamay ka kadlaw atan na balita kay man karon nga mga balita medyo madugo. Sos jaho mga kabiyanan no. Sang ka 21 anyos nga solterito. Ginbuno patay kang bana kang anatiya. Kisra nga biye sa Real Street Poblasyon Biliso ng Tiki. Ano alinan? Pari white pikaw ko ang ginhalinan amo ang binaisay haydarwar ka parte banwang ginimnanda ang ginatinanda makabianan halin sa Igbarawan sumaylo sa Pupihe resort sa Malad ng Amtik pag uli da binaisay da pagabot sa balay binuno katiyo ang biktima. Sa piyak nga bahin makabiyan na masubo nga balita jo. Ha? Sa balita nga gimbuol kang aton imaw nga si partner G si Rodo. May isang ka babae nga tuyo gabusong. At siyempre sadya banwa ang panigali magbanwa ang Provincial Information Officer kan Tike no. Thank you for watching. May isang kababae nga nagpadulong sa Angel Salazar Memorial General Hospital. Agad banwa nga tsikyaran kung pwede tanak bata. Kakatay-katay musong na. Kung digin pa subject sa ultrasound. So no sa ultrasound, patay ang bata sa sulod. Nagkuon ang doktor, ikadong niyo no? Nga hindi pwede tanay admit sa ospital bangad gatak gran ang Angel Salazar Memorial General Hospital. Pamangkot, what will happen sa babae nga ginpapauli lamang. Hay dagel patay rang bata sandig sa ultrasound. Hambal man ka doktor. Wara makilalang doktor kay man naka full PPEs. Ha? Daw naka-helmet man. Hindi makilala. Ang pamangkot, wara rabalati responsibilidad ang ospital ta nga mag-asikaso sa mga example manog bata kag may delikado pa nga dyan pa sa delikadong sitwasyon kay ang bata patay. Most likely makabilan ang based sa experience na kung patay rin ang bata sa lad, may delikado man ang nanay. Istoryahan tayo karon sa atin nga panglagad pero ginabrawagan talagang Kulasi District Hospital ragya sa Kulasi nga open gapon ang ospital sa Kulasi bisan nga ginatak sa mga manok bata sa piyak nga bahin mga kabiyanan ginagtas na si Sir Alamo rakop sa way kapon ko no sa tindahan na ga dinugok yapon tao sa sangka ukay-ukay. Ha?
Te, wala ti ginpost dragya konpirar kaso ka COVID sa Kulasi, pero kang Sabado 89 mo. Ti kahapon ang ginpost kang social kang provincial health office giturak talang Kulasi, may nagduga nga 4. Ti mananta may mga recoveries man kuro, puro butang tanag 90 lang ka. Bakit nandiyan ti mayad nga balita ba no? Bakit nandiyan ti mayad nga balita kung makan mo dyan kaso ka COVID, Regyas Banwa kang Kulasi. Samtang sa Bilison, komentaryuhan dyan karon kumadang tanga time ta, no? Kayang Bilison sa pizza 16. Paidala mang mayor, igay pidala mang Bilison ni Mayor Christopher Piccio sa lockdown. Tauan ang tagsa ka pamilya kang sangka pas nga magwa. Apang may mga komentaryo ro Banwa. No? Ang kaso sa Bilison 26 man lang. Ang 26 na isolate na. Either naka home quarantine or naka government facility na sanda. Kung baga nakurong ro sanda, bisan pamilya dagni kadjawans nga may sara kananda nga positive, na isolate, naka-quarantine, hindi gani ka adto ang mga miyembro ng kapamilya, no? Sa na-quarantine. Amo lang tong bantayan ng 26 kakaso kung piraman dyan nakakaso. Pabayilat na ibayos Bilison magwa. Pero i-impose yapon ang restrictions. Tapos may misa ka barangay nga may positive. Naka-isolate nyo gyapon ang taho. Pero pwede guwa. Ando ti lockdown nyo. San Jose gani kano kauna Banwa ora ti nakaraka kaso. May surgical lockdown lang ang kutad sa mga barangay nga may kaso na. Grabe ang restrictions. Pero pwede gyapon guwa tao. Ang tiyang koon kay Bas Bilison. Mananan na kataga Bilison. Especially ni Fee Patricio, kritiko ni Mayor Christopher Piccio. Nami tanahi kung i-lockdown mo bilog Banwa. Para may rason ka, bahal budget pagawuan mo. Manandar mo. Kung bahal budget pagawuan mo, ipagwa mo nga ibulig sa taho, nagatman, itindik gwa. Kung abi, ibulig mo. Galing ang papel kong isa dyan, ina Dr. Bilison. Kung abi, nagportya sanda ka mo, amo dyan tagda, ura abant lawas. Na, amora ang andar, yan tanaran andan. Sa Banwa it Bilison, kaya garapalan kuno Banwa nga klase man yung biring kag, kita mo, ito ni makita, nagastos na kwarta. Ura makita, ura ti sporting documents. My goodness. Samtang sa balita sa Rion, mga kabiyanan, nag-ako ang mga restaurants, mga hotels, nga naghina gidman man Banwa ang anda nga negosyo, tumal katamang income. Mga tumal ang income, ang kinanglanda magbuhin ka taho. So, raka naman ma-display sa obra. Mga kabiyanan, raka naman ma-display sa obra. Ang ginaalaw lang man, take out, isang anogin lang ko naman ang take out, tura ti dine in. No? Mga kabiyanan, ang comment ni Mr. Ruben Picauco, ang ospital tanakadya, hindi rin masarigan. Bakal lang mo miracle oil. Hindi masarigan na mabuligan na may mga sakit. Kaya, no? Ang gaingid sa construction tladnoy, amot na income. No? Pari Ruben Picauco lang ragro income gaingid sa construction, di ba pre Ruben? Toto white. No? Kagdang gobyerno, hindi man kuno Banwa makakuon nga ti realign tanay hindi na pagdayunon project aray kulang kwarta ta parti sa COVID. Iti may SOP kuno mo. Pero kung parti sa ospital na ora ti SOP mura nga kadyang ospital kuno to daw.
Sa obserbaran na iba daw hindi kung puslan. Ina, may nag-aga pag nag-chat kag nag-text ka natin about sa experience na while gin-admit no sa ospital nga daw waragid banwa kuno tika comfort. Ha? They will experience nga you will lie there and you die there. Mga pinalangga nga mga tagparamati, no? Kanya gagdas si Sir Alamo ron. Kaya may mabagay ra at di ibang kapitan mag-cooperate. Diyos ko lasi balik na. Sa pag-istrikto ka mga pirak, ang mga health protocols, ahay, may ibagid man galing nga kapitan, nguras bungog na noy. Ha? Ha? May dyan gid man nga iba, uras bungog naman. Ha? Mga kabyanan. Abay, sinuki na ginigo ni Sir Alamo ito nga nagkuon sa post na. Nagago ka ka kapitan ka na mangumid pikaw kiba. Kisabla banwaman kung hindi gani man kisaman makwartahan tamad tagid magsagi prokurar ge. Pero kung partibla sa barulaan kag may mga kwartang involved kag makita tanga may inyo man daw nakadasig man tudno. It's a reality. Amorang realidad. No? Hindi rata magpabuang-buang kag magpatunyo-tunyo diya ka storyata makabiyanan na. Huwag man tatay kinaigo, may iba lang tanaman na. May mga mayad man tana, di ba? Ha? May mga mayad man tana. Mga kabyanan. Isa ko ni sarig mo lang kita na ang tanan-tanan nga bagay, thinking at may mabulig, it will work. No? Ay, waay, gid may matabo, mga kabyanan, gid. Ang oras, alas 8:26. Sa atin nga pagpangalagad sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Ang balita sa kama nga nanunog, ha? Buro boy, standby mo ha? Ang atin nga pagpangalagad, mga kabyanan, gaimaw. Unto man nga imbis magbulig, tamatapna, tana sa magbulig, tapna, manad mga tao nga misteryoso. Galing nagtataka Shed Marketing. Okay, balik na sa ating pagpangalagad. Gaimaw si Mayor Bibong Bladay kang banwa kang lawaan ginatutukan na gid ang COVID concern sa lawaan mga kabyanan. Amo man gaimaw si SB member Papa Mike Pelber Medina kang banwa kang Tibyaw. Kayo pa kayo miyo radya kag ara jang klase ka taho pirmi ka pamugno si Papa Mike Pelber Medina padayon nga nagaserbisyo. Nga imawan sa ating pagpakalagad si Mayor Jer Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang banwa kang Barbasa Oswag Barbasinyo. Nga imaman sa ating pagpangalagad mga kabyanan ang diyang siya ang diyang siya Rami ni Cesario SB member kang Barbasa may pagulikid man sa ana nga mga constituents. Amo man ang Omni sa Kulase nagabaligya tanan nga hardware items, construction materials. Kompleto kag barato diyan kamo bakal sa may Omni.
amo man mga kabiyanan, siya, Migota, July di makutak, is member kang banwa kang Tibiao. Tibiao. Kakulase. Sos, talang tayo, noy. Is member kang banwa kang kulase. No? Ay kinatamyaw ta si partner Rinald Apostol, no? Kang radyo bandira, ka monitor sa atan, banwa kang pangpangalagan. Pre, kang monitor, magkong nimo, pre mo. Kaya nga, problema kang nimo, pre. Urati mo garinggap na miyaw. Na, ay ka pamati. Ay lang kami, diya ko na may programa man iba. Wala man problema. Mga kabiyanan, mo sa tagapagpangalagan, ang RL Cycle Parts. Ang RL Cycle Parts, diyan ay, kundi kalidad lang ang mga spare parts ng motor ang baklon nyo. RL Cycle Parts, manuwagang tunan dyan sa may Sentro Sur. Na, ang tuni dyan. Kag kung magbakal ka mo pinta naman, nami klase. Kag ang tahom kay itimplahan ni ko Julius, mabual na ginang kolor, no? Diyan sa Julius Paint Trading. Makita sa kang mamatian sa Iloilo Newsline sa Iloilo City kag sa Iloilo Province. Gina hook up kag kag Gimaras Newsline. Mga kabyanan, balik ta sa atin nga pagpangalagan. Unahangan tabla dyan na ipar. Dawgin sa skuhan, git na balay na may sunog sa ang tanan-tanan nga mga bagay makita sa balay nga mga plastik nga item. Amugid uyon si gruban. Amugid uyon banu, amugid nagkarasunog. Ginpang todo na mo. Ipost ko bla sa iyo ko, dara prop mangkot may audio man sa kay Brindol Vista. O garing hindi ko ma-play kay ang cellphone ko, ginagamit ko sa Facebook Live. Kung ko dyan nga aga, mabakal ko ka cellphone, agad nga, bisan bratuhon na tana, ay hindi ko pa kaya ang 90,000 nga iPhone. iPhone 12, amurang pinakmahal nga kwan. Ang iPhone 11, mga 40,000 man. Hindi ta makaya mga kabyanan, no? Ay kuunta, mabakal ko cellphone, anay karon nga mga taga sa kalibo lang, agad may gamitin ta mag Facebook Live. Kag may sa ka cellphone, pagid nga gamitin ako para sa magtawag, mag-interview, mga kabyanan. Now, pinagawa ka paso, ang paso, bilang nga ginatamnan ka bulak, ang nasunog. Gintodo, tok naton, ang niyog, kita mo niyog, layab gid no. May mga saging tungin pangnudo daw piragbak puno nga ko ni Brindol Vista. Durungan para banwa nagkasunog. Pag sunog sara, sunog man tuspiak, sunog man tuway. Di kon ko may nakasaksi kara. O di mga taga-piyak balay kon nagani abi nandagin totda naman. No? Sunog. May mga party tok balay, may bertangan kang may baratangan o kon katre nasunog ang banig. May supa, may sako to sa sulod ka kwarto. May matrapal, may sapiyak balay man gid sa nga compound sa daw. Nasunog man tong anda nga siyorak. Kung isipon sobra 50. Ti hindi banwa makahalin sa balay. Hay. Kung magalin sanda, ati, urat may mapalong klayo. Samtang nagaluntad, pakto ang sunog, kung nagagto ang taga-fire department kablisot. Tabuan man nga nakita, dato ang, nakita naman yung mga nagkasunog, nakita na nga nagkasunog. Abaw sa time nga dito pasanda, may nasunog, tos biyak balay, siurak man. May sababaw ng sadlab, patay naman, sadlab naman sa dalam, patay naman, yan patay. Burubuhay, sadlab naman.
Tiyan ko ka taga fire department na may bata, guro kina ka na nagsindot na. Basi may bata nagsindot. Di ka ko ng taga balay, urati bata dyan mo. Hindi sandagin magparty. Bangad, mananyo romanti, siyempre ang gobyerno, gapati sandat na nga whatever sunog nga matabo, may kausagid. Kag, may naghangad sunog or due to negligence. No? Sa pagka-reckless ka taho. Either ginangad or pagka-reckless ka taho nga bangad sa pagpabaya na. Nga hindi blanangin may nalungon sa pagbantay kag pagpatay kang kalayo matapos nga digamo. Oh. Dandat na kami kausagid. Hindi sanda ka tanaban, huwag mag-entertain. Officially, sa taga-fire department, nga matuhaw lang sunog, nga warati, nagsunog, kag warati may manabat. Hay kapati sanda, umananta, nga whatever sunog nga matabo, may kausagid. Di ko papatihan mo sanda nga may nasunog to, man makita, nagsindot, nagtuhaw lang, di patinoy. Ganiti kundi sampati, hayang tanang nasunog ng tritinar dami na himo, gid kag may manabat, hay may naghimo kang negligence, ti pira ka kasuron nga sunog na tabo, nga may gid pasakaan ka mo kaso. Ura man, ginahaan ta lang sa faulty electrical wiring. Pero ti ko nihaan nyo sa kama, di mo patigid, di ba? Pero, ang surano, tananoy, kuna, andot nga tuhaw, ang tong sunog nga kung kitat na magterak gamit matataw, ratat na kita, nagatuhaw lang. May mga tao nga nagasindot, hindi nyo makita. Ti ano kon nga surano? Ang kon nga surano, pamati mo, atensyon, bait na na yung COVID nga kaso, nga balita. Ang kon kasurano, pero dali lang, gaymaw ang Evergreen Herbal Capsule. Kung gusto nyo hindi mo maglatian, Evergreen Herbal Capsule gilang inyo gamitin, ha? Ang tanan nga sobras lawas kinabuhinan, ang tanan nga kulang lawas nga vitamins and minerals kinadugangan. Hindi mo gid maglatian. Okay? Na, kag bakal mo kruming Antonius Miracle Oil. Ha, para dya sa tanan-tanan yung problema, kadya nga tagururan, nakaraman sakit matuhaw, pras ka na yariyaran, gaburhot, bulin nyo, sakit busong nyo, na, amor man naman tuhaw. Ay, kampiyon, tanan yung masarigan, 100% inan nyo kadura. Hindi anak mo mag-hospital, tuod tanaran. Mga lanag, katal, atrang kaso, buah, buol na. Kanan nga blatian, nga katuhaw, sa tagururan, buol at nanoy. Oh. Kag iba pagit ng mga balatian, kag nabatyag na. Pati mga dara dyan, bulan na, mga katel, bakukang. Na, talang, balik tatos kama, no? Kon, kang surano, ang nagapanutod, nga hindi makita kang tao nagatuhaw lang klayo, kung sino nagapanutod, amo ang mga tao o kung mga tinuga nga hindi makita. Ang kuon kasurano specific, item kag pula nga kama. Ang bay kun pati kamo may kama, galing ura matakan kakita. Ang kuon anda basta kama, kuno banwa gamay. Kapin pa kamay bata, kama, dyan si kama, ay kamay, no? Hayan koon kasurano, antes kunoria sumaylo dyan sa balay, kag kampan, na brindol nga bista, rigto raknos piyak nga mga balay nga may mga kahoy man to, ito sila guruli.
Titana, makunuto ng ubra. Kag pag ubra na, naghalin. Diyan naman gali sumaylos, piyak. Ha? Ang mga kama-kama. Now, kadya, wara rin ginubrahan rin. Kato nga dyan palang surano, kang ginalibot na plang kag ang sagi, kag sagi surano kag krumudon. Kung ano, matnara nga mga krumudon ginahimo na. Example, halin kamo, halin. Halin kamo dyan sa lugar kadya. Halin! Kung pagit ni Brindol, kang dyan ng surano, kuno nga kakrimudon, libot sa may compound. Siguro ka ugot ginawa, kama-kamaran, may masunog, ruman tabo, tos piyak mo. Turman may sunog ka. Oh. Di palungon din man na, iturman ng kasuog. May nga panutod, ruman tos piyak. May nagakasunog. Galing ko nanda, pakiusapan namang mahalin. Ito mga kama-kama. Kahapon sa Nusiko, hindi ko makita sa Madam Guring. Kung patiyan ba ni Madam Guring, nga kama-kama, diya o kung inkanto, no? Mga kabyanan. Rahad ko may amo-amo, taman rahad yung classic, bilidad, nung mga gatugablum na lang di ta makita. Kapin pa kung may utang ta. Ha? No? Ngayon mo nang kasagap ka, Bombay, ni mo bala, hindi ka kita. Na, gatugadlum ka lang. Gaya mo dyan mga tao nga wala ti mortal body. Wala ti mortal body. Amo kis ang napusis tao ay kasulad sa lawas sa tao, bangod gusto naman ba mag-experience kang kalipay, kasakit, paano maghibi, paano magkadlaw, ha? Paano ma-in love? Ha? Amura nga ura sa nat mortal body, amura nga is aming matao ginasaniban. Ha? Mga pinalangga nga matag permati. Amura ko una ko na kang even ng Bible nagahambal nga may mga amo-amo gid man karya, no? No? Amura nga kita nagya sa kalibutan, wara lang ko naga-isranhan. Amura nga kung ikaw bigin bayaan, ura ka ti imaw mga buhi, ura ka nag-isranhan. May imaw ka dyan sa imo nga palibot. Pero ragya si istasyon, buot na ragya ganun ko uli mo. May jabay. Kato ginangkat ko sanda, sakit na ulo ko. May bag niya nga ginapakitaan, kabukas gawang. Pero buot na sanda, no? Ura man sa nagapang ano. Pero kapira ko dyan magturog, ura man sa nagapang ano, muak man turog ko. No? Kato lang ay ginahangkat-hangkat ko. Nga, kisama na libadan man sa ruming. Sumakit lagi ulo ko, grabe hilanat ko. Hindi ka mo maglaglag sa mamo ka. Totoo lang may mga tao kita imos libutan. Hindi na makita. Amura banwagid ang tandaan nyo. Di may explanation ang science banwa. Nga kung nagasadlap man ang sa kalugar, buta kuno kang sulpor. Tiraan ka to pare banwa nga nagasinadlab yun eh. Kaya sige-sige. Ang kalibutan, buta kang misteryo. Abi mo imaw mo na taho. Urak man may imaw pagli nga mga ibang nga tinuga. Kag mga din. Na ama na mga biyanan ha. Te urar ka dyan nakakatabo itong sunog sa baray ni Brindol. I-trek nyo sa Facebook ko ay i-post ko na karon. Sa atong pagbalagan basi sa rumaan ma-play ka sa pagbalagad ta ang ating interview samtang ina-video ta ni-interview ta si Brindol Vista. Ang oras sa atong pagbalagad alas 8:48.
Gaymaw ang ilas bike shop kung magbakal kamo kang bisikleta. Agto kamo mga kabiyanan sa ilas bike shop. Regyan lara sa may barangay lang putong, no? Mga di kalidad klase bisikleta na bligyan dyan kag may bagsak presyo sa dagit. Gaymaw ang Signrace Advertising Incorporated, ang Signrace napahamtang dya sa may sentro poblasyon, Colas Antique, tanan nga mga printing materials rigyan mapahimo. Agto nilang si Tolbin dya, Benjamin Polinar. Carl Agribet Supply, ang Carl Agribet Supply napahamtang dya sa tubang kang Antico. Kung Pilmico feeds, Bimic, Excel, Aplan, kag iban pa nga klase ka feeds, baklan nyo niya ka magtugid. No? Sa Carl Agribet Supply, kag kumamatsoy ka mo, samtang galat ka mo kabil nyo, kung gabayad ka mo sa Antico kapila, pwede man ka mo ka pamatsoy dyan, no? Ginaplagyan ni Carl Ruel Buaya. Ngayon man sa pagpalagad ta, ang Melson Paul Internet Cafe sa atubang kang Shiny Star. Kung gusto nyo magbakal dyan kag mag-abil servisyo parehas kag photo, copy, encoding, scanning, laminate, abay magpa-ID, dyan ka mo banwag to sa Melson Paul Internet Cafe. May maman ang Demartibal Slitson Manok and Concrete Products sa atubang mga kabiyanan. Diyan sa Tulayo. Alis Banwabla, pagwa pa direksyon si Basti sa wala o tuo sa tuo, kabahin ka karsada. Kabaligi barbecue limpo, amo man ang lechon manok, kagay mo, bangko, kag lamisa nga siminto. Nami ang finish moderno, noy? Jeffrey Martinez Balben ang tagiya. Stronghold Insurance Company, kula si branch. Ang Stronghold, kung gusto nyo ba magbakal ka mga insurance dyan, dyan ka magtogin ng Susan Tamba. Gayun man, mga kabiyanan, ang diyang tumandak marketing, ang tumandak marketing, napahamtang dya sa may Sentro Norte sa highway gate. Tanang nga machineries, generators, gamit sa panguma, pangisda, kumplito. Babakal dyan, agto ni si Mr. and Mrs. Lonibic Picasso. Gaymaman sa pagpangalagad ta, mga kabyanan, ang diyang si Jimat sa Sentro Norte, auto repair shop dya ha, Nimat Ongon. Tanan yung problema kinyo sa rakyan, kidanan kinimat Ongon. Sa may Sentro Norte, pagto sa Barangay San Juan, oras sa ating pagpangalagad, alas 8:47. Gininggan yun ni Presidente Duterte, madlagan si Willie Rebillame pagka-senador. Ate, kung si Willie Rebillame madlagan ba nwa? Daog. Madaog. Mabinuligan ba binong klase taho? Nan mo kung ang scope kang imo ginapapilian lapad, mas may advantage ikaw kung nami imo publicity. Ang name recall laban, huwag ang natawag. You are popular because nga may show kung ladlaw, mabatian ka sa radyo, whatsoever. Kung wide ang imo ginapapilian, there is a big advantage compared to other candidates. At hindi mo man ubos-ubos mabakal. Kung sino may name recall, may big advantage riya kanimo. Na. Ha? So, bahal ang tsansa kuno ni Willie Rebillame nga magdaog bilang senador kung magpadalagan. Na. Kadya daw wara pagid banwa ti naghayagid nga makontra sa administration candidate. Bisa ng administration candidate, wara pa banwa man nakapiyo ko sinugid padlagnanda, no?
Pero kang ginsurvey, ti taas ang buol ni Sara Duterte nga percentage. Ti kadya, nobody from opposition or other camps ang openly nagahayag ra banwa nga sanda madlagan presidente. Na? May mga suspitsa ragya nga danabadlayan kuno banwa magbunggo sanda sa administrasyon way. Tirigyan ng machinery rin. Organize ng mga leaders down to municipal level, down to barangay level, naka-standby na. No? Ang mga galagaw ganing atarpulin guro ni Sara, bagka na ti ana pa kwarta banwa sa bulsa na nagalin, kundi kung sino mga leader dyan nga gusto laman man magpapel, para kung ano ti I am part of the administration, sanda ka nga patakad, kaya sanda ka na banwa ka pa imo. Because everybody is very much willing to be part ng administration party. Na yang suspitsar diya nga sa oposisyon guro ba si ura pati mga negosyante nga mag-volunteer lain kauna lang akong madlagan ka presidente regardless kung diin ka nga grupo. May mga negosyante gid banwa nga openly nagahayag gid nga mabulig ko pirak milyon. Inauna, kung magdaag ang anagin buligan, amura banwa mga yu, ana favor, magtao proteksyon sa mga business ng da. Di kadya daw nahadlak. Ay medla karon kon. Daw nahadlak mga resanti, magbulig sa oposisyon or kandidato basta magkanti administrasyon. Iba sila gas naman sanda. Kag one factor yang nga ura ti taga-oposisyon, openly nga kuon, madlagan mabunggo sa administration, bangod banwa gina-consider da ang ginatawag man tuod nga gasto. Ha? Alas 8:51 sa aton nga pagpanganagan. Regya balik ta sa Kulasi. More than 90 kita banwa. Kakaso ka COVID. Ha? For us, daw bagkan na banwa, lango-lango kag hindi dapat ya banwa nga mangin pabaya pa kita kag mangin kampante kita no. Ang battle nga banwa is battle natin yung tanan, and not only gobyerno. Pero si Migo Tabanwa Paul Amido, may isbigit sa Banwa Kalawaan rin. Madaag tanan, bantog si Paul Amido. Kag si Bubong Robert Espartero, bantog rin sa Lawaan. Nga mamiyor. Kung ako, Banwa sa Lawaan, bigabuto, si Bubong Robert Espartero ginbutuhon ko kay amo dyan na turok tama padayon kang ginumpisahan kag makapadayon kag progreso nga ginumpisahan ni Mayor Bibong Bladhay na. Now, balik ta sa COVID problem. Joint effort na natin banwa dapat may mo. Natanan kita mapinsar nga dapat kita Juan de la Cruz, Pedro, Peter, si Pedro, Prias lamang lagi. Si Busyo, si Tasyo, dapat mangin-part kita tanan-tanan ka solusyon. This is collegial effort to battle, to fight, the COVID problem or pandemic kanya. Much more, mapiktado kita banwa sa may banwa Kulasi. Kay kung maglibot ikaw sa tindahan, raka pa banwa man pasaway. Raka pa pasaway.
Di ba, abay ka, reglami, kag patakaran nga kung maginam-inam kamo lang magpamilya, hindi na magdinapon ibang tao nga bagkang timimbro kang household. Nakakatabo, yapon, disklasi. Nga ba, gabrong balay, pa ibaban mo. Gamay man lang diyang oras kung tanan kita banwa, dengan nga nagahimo. Kag nagatuman, dengan nagatuman, kag ginapatuman kanatan nga, plus be example, hindi na kita magawa sa balay, kung wala man lang kita tiagtunan. Kung may obra kita, balay office. Pero to the extent nga, maagto ka las banwa, malagaw-lagaw kabi. Mamit ka lang bi kanubyo mo, mamit ka kamiga mo. Hindi nyo't narabanwa pag ikarir mga nubyo-nubyo anay kung giskwila mo kang nubya-nubya. Pero miyad mga gajay, sa survey, banwa ko no, mas pilihan ko no, mong ginpamangkot, papadan mo. Kung ikaw papilihan din, pilihan mo, love life or career. Laban ta na banwa ka sabat career, bait na yung love life, pra, nura pakisarat pulos. Ay ti, samtang nga panaw ang tion. Naga-change banwa. People will change. Everything is changed. And everything will change. Pero kung may karir, ti mo nga ginuna mo, magbinaylo-baylo matanak aron taho, diyan na tanarak ni mo mga kabyanan. Pero kung naayon mo blab-blab-blab mga kabyanan, narigyan gikaw gibi example tutok, okay rin ko kaplastaran ka. No. Why git? Kapin pa ko mga imay di mo kamo tapos sunod adlaw ra man gli. Di ba? Di ko galagaw ka mo balik tas COVID, no? Hindi ka mo sagi lagaw, nga ura man lang kamo ti purpose. Nga malagaw ka mo, nag-text miga mo, nag-text migo mo, ma-shopping ka mo, whatsoever, may ita na. Bawal anay lagaw, especially sa mga bata. Ginikanan anay pabulaan yung modyol. Sa nabs, ginikanan anay pabulaan modyol ay kung mabata, gani kalagaws na. Gaymaw sa pagbalagad, si SB Mami Pilar alusilha. Si SB Mami Pilar at tandes tigil mag-imo ordinansa. Amo man si SB boy ala-alar kung gusto na may kasulayan pang ginawi targya sa kulasi. Dodoy li bikiri, dodoy li pizza, dodoy li lechon manok kag restaurant. Harigyan na sa unahan public market kang si Bastille. Gabligyan banwa construction materials kag gabaligya RCPC. Ginabragyan ni Christopher Barona bata ni former mayor Bantog Barona. Ha? Gaya man, si Nonoy sa Nonoy binangonan. Kung magbakal ka mo binangon, magpahimo binangon, masunod gid gusto nyo nga design. Diyan ka magtos barangay Kalidad. Ang Grand Bakiro, amo gid ya sentro kang turismo sa Perkadlaw kung matapos pandemya, sige ubratlag. Ginapanami ang Grand Bakiro. Islulutasyo kuno diyan kuno mapakasal sa Grand Bakiro. Hindi. Mapakasal golden anniversary gle. Na, kaya namin nga lugar, no? Tauhay. Ginapagyan niya ni Madam Lisel, ni Juan, Lisel Juan Aluhipan de los Reyes. Na,
Ngay mauman si Nonoy Julius Cesar Tanlangit, bata ni Atty. Cesar Tanlangit, PCL President Kaganti, Kagabilog nga Region 6. Tampan mag serbisyo gwapon bataan na mudyang new breed of local antique. Sabi tadten niya sir, tig-agin ulog, iba niya gusto nambay, yapon sir sada niya urat yung mapismas, iba. Oo. Mga kabiyanan, delikado, glinoy, mabusong ka no eh. Ako maglatian ka oh. Bangad ka grinutek, ka kuno mga ospital, sa talagang tiki. Do hindi ka mo matatapan, mura bawal na kita makasakit. Balik mo black miracle, well lang. Para grabe, resistensya nyo kung nagtrangkasok mo, ubo. Ha? Ay daw, amo marasin tumas sa COVID, masim COVID man ka mo man. No? Kung hospital ka mo. Ha? Amo ra mga kabiyanan, gid ang tuhaw sa mga tag-ururan ng panahon. Ubo, trangkaso, sip-on, diarrhea, lagnat, no? Leptospirosis, kagiban pa. Ba, Diya ang gabusong to, gin-ultrasound, atay ko bata na salad, pero wala. Ginadmit sa ospital, ginkunang doktor, balik, itain lang tumidyos. Itamaan rin ka, publikado kung jab ikaw i-undergo sa operasyon o kung pagpabulong sa ospital. Ay, halong gid kita ha. Amuraken galagaw, kura gid ko parapit sa taho no. Kura gid ko parapit sa tao. Kung may singgitan ko sa sarakyan nga, oy! Balajan! Makuon binga mo dyan, pira! Tangan dyan! Yan na, may pasok dyan na. Ay, diyan ka motor lamang ko. Ha? Ay, budlay mag-sarakyan. No? Pero budlay mag-motor, agi mo slawaan. Grabe dak panay tok motor. Ura gontat, pulis. Mura mag-motor mo, mag-agi mo slawaan, piyok mo gid. Di ba no, koy, grabe dak panay sa slawaan. Ura ka permanente, may salugta, may sa gisyan, may sa banwa mo. Ha? Amo ang banwang istrikto sa checkpoint ka mga motor. Wala nahon sa pagpalagad, halong kita. Kabay pang hindi klabot sa siyen ang takaso ka COVID sa klase. Ay kung mag-siyen niya, urar tibangan, anja kita man tanan-tanan. Diba? Wala tatahon sa atin nga pangalagad. Ako dyan si Roming Antonio Kapsalamat gid. Sa inyo banwa nga pamati, mayad gid nga aga probinsya kang Antique. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit ng COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan din ang pagyakap, beso-beso,